Ayo, Paps! Ayo! Yati, kinsa naman pud ni? Bob! Kawasa ba? Yati, so may problema ninyo? Ay sus, namin istorya sa mo. Sa istorya? Ana si patik-atik diha. Gawasan mo lumoy diha kay mga bebe. Say lumay nga patakar mo magyawit diha. Ay sus, ay na may ilara kay katong mga chicks nga sige bisita sa mo, gipanglumay to nimo sila. Hulo, nagpatakar namin taon magyawit diha ah. Wala man gud. Sus, nya ano sige mo to balik-balik. Naibugay sila sa mong kagwapo no. What? Sudah? Gwapo si mong mata. Ay bahala gud mo di mo muto sa kuha. Ambil yung kamot ni, pagkikita ko. Ako na be. Kiskisa naman eh. Uy, pagbuyo pagon mo be. Nangabuang naman siguro mo. Asus, pagkiskisa good Mickey. Kabalog yun mi ba nga nadyo kay gibuhat. Taka naman taon ka. Uy, wala oy. May pamuli mo dito. Isulti lang guna mo sekreto sa mga paps, di lagi may magsaba. Grabe dalo pa mo paps eh. Sige na ba? Nah, di ko ta mahuman dre og di mo muto. Di mo to oh. Oh, tanawar ako do. Naabot na, wa pa kay gibuhat. Bisita na po niyo. Tanawar ako do. Oh. Excuse me! Sus naa nasad ka diri ba? Nga naman di ay. Paploy, nako ingon ba? Adto tag balay ta kay mang tanaw tag salida kay ako ra isa ba? Wow, sana all. Tanawa, grabe pertel lagi kayo. Na bahala ka dili koy. Unsaon pa lang kunin mo dito? Sige na, good. Wala lagi ko'y buhaton nga daotan sa imuha. Matanaw raman tag salida ba? Asus, lakaw na paps. Chicks ni nagkagad si mo oh. Pakipot pa, bro bagwapo. Sabay ko pa. Ilong diya, apil-apil pug ka. Bantay ka ha, basta wa kay buhaton daotan sa kuha. Wala lagi. Mag Netflix and chill raman ta. Tara. Chill do. Tara, sabayan mo ka. Tara. Dali, dali. Ayun ka, balakang kay ako naman isa diri. Take up, sige tawag diri ah. Wala lagi. Saka nag-una dito akaw kay ako ray lak diri. Uy, anong lakan pa man? Ay, nalaglaki. Buing ka, napalay mo sulod kawatan diri. Sige, sige, pagdali ha. Kini. Eh, yati ka po bro, manday diri siyang kwarto. Ini, aircon manday ni. Okay ra ka diri ah. Yati, tugnawa manday siyang kwarto. Unsay tugnaw nga gigang manggani ko. Sige na, magpasalida na ta, kay iniguman muli na ko. Relax lang good. Magdali naman nuhon ka. Bago pagay ta naabot. Dili ba kay ang ako alang ba basig maamtan tas imong mama ug papa samot na to imong manghod basig mahunaw na antag di maayo. Sos, ugma pa man to sila manguli. Ay, kabala ka. Igasa dira kay iyon sa nako ning computer diri ah. Sige. Agay. Ani. Ay sa. Isa man eh. Kaning wa kabalo. Oh no. Ay, may bahala na nimo na unya. Ha? Para asa man po daw ni? Ang tanga mo. Ako na yung nagsuglan. Ini. Sunod. Ito lang yung pinagi. Oh! Maglagi ya. Kakaka ya. Nak, man, nak. Saom na to ni. Ay, silang bintana tamagi. Abri, ina. Kamay ko. Ano siguro ko ni kasi sila lagi. Wag na sa babaw ng kwarto ba? Ini. Sige, pasalida na diha kay aron makauli na ko. Dali ah. Sa man nga salida imong gipili. Ay, bago na aron. Oh, nindot ko siya oh. Ano ko din? Para sa din eh. Ay, pangutana. Kadali lang ha, murag giigang man ko eh. Uy. Sa man na? Sige, igang nga. Nag-irkon man ganit tao. Ah, basta igang kay ko. Isa, murag lahi man. Dahil lang. Oh, sige, pag-ilis na diya. Paila ra gyud siyang bayot oh. Ha? Saan di ay? Di man gud ko magilis no, nag-anaan ako kay giigang ko. Aw, abi na kung mag-ilis ka. Sorry, good. Takoy, tajo. Nini lang ta. Ikoy, unsa man ka diha? Pagdali na dira ba? Patay ko yung pulyaso ka ni. Sipat ani. Dali na higda na dire. Isa. Saba lagi yung ilaw.
Ay, siguro yung nakasulod ga iring. Si, maging kumpiyansahan mo basid na nangawat sa ubos ba? Tanaw sa nakuha. Hala, sige, tanawa. Pero balik na yun, ha? Lagi tanaw na lang ko sa ubos, kadali lang. Piti, yun sa ko, Aron. Eh, bahala ka diya. Ang ulit ako. Dugaya to niya, uy. Paploy! Na, gisibatan ko. Pagkaway klaro tawahan.